Salmo Kapitulo 81. Awit alang sa pangilin. Awitig kusog uban sa kalipay ang Dios nga atong manlalaban, pag-awit ug mga pagdayig ngadto sa Dios ni Jacob. Sugdi ang huni ug patinguga ang tambor. Tugtuga ang anindot nga huni pinaagi sa mga alpa o sa mga lira. Patinguga ang trumpeta alang sa mga kasaulugan, inigsubang sa bulan o ginigtakdol niini. Kini ang balaod sa Israel, sugo kini sa Dios ni Jacob. Sugo kini nga iyang gipatuman kang Jose sa pagbiya nila sa yuta sa Ehipto. Nakadungog akong tingog nga wala ko hiii nga miingon. Gikuha ko ang bugat nga gipas-an sa inyong buko-buko. Gipabiyaan nako ninyo ang mga bukag, mga galamiton sa trabaho. Sa dihang nagkalisod-lisod kamo, gisangpit ako ninyo o giluwas ko kamo. Gikan sa akong taguanan diha sa Bagyo, gitubag ko kamo. Gisulayan ko kamo dito sa mga tuburan sa Mereba, pamatia katawhan ko ang akong pasidaan. O Israel, kung mamati ka pa lang unta ka nako, ayaw gayud pag-alagad og laing Dios, ayaw gayud pagsimbag laing Dios gawas ka nako. Ako, ang Ginoo nga imong Dios, mao ang nagkuha kanimo gikan sa Ehipto. Nga og pakanon ko ikaw, apan ang akong katawan dili mamati kanako, ang Israel dili motuman kanako. Busa di pasagdan ko sila bisag unsay ilang gustong buhaton, pagkaayo unta kung mamati pa kanako ang akong katawan. Pagkaayo unta kung sila mopatuo pa kanako. Buntugan ko dayon ang ilang mga kaaway ug pildihon ko ang nakigbatok kanila. Ang nasilag kanako muok-ok sa kahadlok diha sa akong atubangan ug mulungtad ang ilang silot hangtod sa kahangturan. Pakanon ko kamo sa labing maayong trigo ug busgon ko kamo sa dugos nga gikan sa lasang.